Good day everyone. I am Wensley Enoch from Group 6 and we'll be talking about basic steps in plant breeding. So first, what is plant breeding? So plant breeding aims to improve the genetic makeup of plants to create new varieties with desired characteristics that are economically beneficial and higher yield and more resilient to environmental stresses. Therefore, improvement of cropland to solve issues related to production, quality, and environmental adaptability. So first step is dapat natong mahibaw-an ang iyang problem or kinahanglanon sa plant. First is ang low yield. So low yield is gamay ra ag na-produce or naani nimo sa imong crop or gamay ra ag nabuhi. And then, ang ikaduha is susceptibility to pest or disease. So, susceptibility to disease is dali ra siyang ma-damage tungod sa dali ra siya ma-damage or ma-destroy tungod sa mga insects para ng mga fungi, bacteria o viruses. So, nag-cause ni siya og kanang dakong impact sa mga crops nimo to make them lower or to make them stop from producing. And then poor adaptation. So ang tanom is dali ra siyang mo buhi or dali ra siyang mo grow if perfect pud ang conditions niya or ang environmental. Nindot aga ng light or maka-consume ra siya og kanang energy or foods, and then kanang dili sad siya waterlog or dili siya daling makuanan sa mga pest. Ikaduha is ang poor quality. So poor quality is dili siya madawat sa laing bitaw nga mga tao or dili bitaw siya mapalit sa laing mga tao since ang imuhang crop is kanang like baho, kanang di mao ag shape or gamay lang siya ag size, then kanang dali ra sad siya madaot bitaw, so short life ra siya. Then ang ikalima is high input needs. So high input needs siya kay need man siya og a lot of fertilizer or organic fertilizer, water o kanang patience ko. So mao ni siya ang kanang goals or targets sa mga breeders para work toward para ma-solve bitaw ang kanang problems. So first is ang increased yield and productivity. So mao ni siya ang kanang plant or crop ma-produce o makaproduce siya para daghan pud siya ma-harvest, din dali ra siya siyang mabuhi o kanang makahatag sad siya og kanang nindot nga kanang crop, nindot siya nga crop like kanang sakto ang iyang size, sakto ang kanang mura bitaw siya kanang market demand. And then ikaduha is ang biotic stress. So biotic stress is kanang maka-fight ra bitaw ang mga plant or crop nimo against sa kanang mga living threats, kanang mga insect, pest, disease, weeds o uban pa mga harmful nga organism. So maka-survive ra bitaw siya. And then ikatulo is abiotic stress tolerance. So abiotic stress tolerance is mao ni siya ang makatabang sa mga tanom para maka-survive o para maka-grow bitaw siya or makatubo bitaw siya ayo faced with harsh non-living conditions katong mga kanang tabangan kana bitaw kanang tungod anang mga kanang drought or kanang grabe kauga sa yuta, kanang extreme heat or cold, kanang grabe ag init or ang grabe ang kanang katugnaw kay na times nga kanang magbagyo or din samot na karon sa atong panahon nga El Nino sad nga grabe kainit. Then kana pong dili ra pud sa weather but also sa soil, kanang salty soil o kanang poor ra pud kaayo or gamay ra og nutrients ag soil nga imong gitamnan sa imong crops. Ikaupat is ang improved quality traits. So pasabot ani niya is para bitaw ang imong crop is better bitaw siya way sa mga people nga kanang unsay ginahan nila, like kanang ag size sa imong talong is gamay ra but ay gamay ra ag kanang size sa imong talong pero ag kinahanglan bitaw sa
uban is dagko nya tambok. So mao na ag kanang so you should need to know ag mga kanang kinanglanon o kanang mga kanang desirable nga crops nga gusto sa mga customers or gusto sa mga buyers. Ikalanma is ang adaptability to environmental changes. So, adaptability to environmental changes is dali ra bitaw siyang maka-adapt sa kanang mga weather or sa kanang mga different season. Then, example ana niya is kanang matransplant nimo siya dito sa gikan siya dito sa sa imong amiga, which is ang iyahang kanang soil is kanang sandy, nabuhay siya sa sandy soil, and then imo siyang gikuha din imong gibalhin og tanom sa inyong balay, which is ang inyong tanom ati is loamy soil. So dapat mabuhi sad siya sa loamy soil, which is good for crop man po ng loamy soil, unlike sa sandy soil nga kanang dili sure if kanang mabuhian ba og crops. So dapat maka-adapt siya sa mga environmental places, then dili siya mamatay tungod kay imo lang gitanom uglain sa laing yuta or kana pong mga weather na kanang tungod sa kainit o tungod sa kabugnaw. Ikaunom is a modification or maturity duration. So mo ni siya aga change bitaw og how long ang plant nga mabuhi or mo grow and para ma-ready siya o nig-harvest. So make it faster or slower depending on unsa jud ang kinahanglanon. Ikapito, ang lastly is ang desirable agronomic traits. So pasabot ani niya is para ma-improve ag traits nga maoy kanang nagtabang sa mga farmers para madali kanang barato ra o kanang para pud kanang efficient ra bitaw siya kanang parehaan ng kanang strong stems or kanang so para ag plants is dili ra bitaw siya dali rang maluya or kanang more siya kanang matumba ba kay strong stems man siya. So dili siya, so naa siya kanang kakuptan nga stems nga lig-on nga stems and then uniform growth ra pud siya og easy ra pud siya ma-harvest. So maro to guys. Everyone, continuation na siya sa basic steps in plant breeding. Step 2, collect and identifying genetic materials, which is collect and identifying genetic materials is the foundation step of plant breeding, often called germplasm collection or expression. It involves gathering diversity needed to create new varieties, including modern cultivars, land races, and wild relatives. So, collect and identifying genetic materials is the most foundation step of plant breeding. Ug gitawag na siya og germplasm collection or exploration. Ug na-involve niya ang gathering diversity para ma-create sa new varieties. Nasud na niya ang modern cultivars, land races, and wild relatives. So, unsa man ang germplasm collection? Ang germplasm collection kay way ni para pagpakita or pag-collect sa lain-laing varieties sa plant ug sa ilang mga seeds, leaves and other parts nga naay mga genes niya para makakuha sad og genetic diversity sa mga tanom, like dali ra matubo, makasurvive and sa pests and diseases, makalahutay sa init ug uwan, lami ug bunga. Unsaon ang pag-collect sa germplasm collection? First is the modern cultivars, like sa mga bag-ong klase nga maligya sa merkado. Second is land races. Karabit ang mga klase sa tanom nga maoy gibalik-balikan sa mga farmers ug tanom sa the same nga area. Wild relatives. Ang same nga tanom nga naay or atong makita sa bukid or forest. For example, siya sa rice. Rice is example is modern cultivars is parehas nga sa mga ipang tanom nato like sa NCIC
RC 222 nindot siya mabunga but dali ra makuan if nay baha. Second is land races. Karaan nga may sa Mindanao called Dinorado. Dili kayo daghan mamunga but humot ug lami. Sa wild relatives sa dili siya makaun but ligon siya sa baha or sa sakit. Unsaon man paggamit? Kuhaon nila ang gene sa wild relatives nga makasurvive sa baha ug maotoy ilang i-pair sa NSICRC 222 nga daghan ug mamunga. Gihimon siya pag sa plant sa pinaagi sa cross pollination. So pinaagi atong sa pagkuha nila sa wild relatives ug sa atong modern cultivars nga which is kanang sa modern cultivars and NCICRC 222 nya magkuha sa sila gene sa wild relatives nga makasurvive sa baha o sa sakit. Ato ilang cross pollination, so maka-create sila new variety para makasurvive sila both sa sakit, sa uwan or anything nga na-cover nila ato. Ato nakuha sila og germplasm collection nga mag-collect sila new variety. In short, germplasm collection same siya pag sa mga seeds sa lain-lain nga tanom para naay kapilian ng mga plant breeder kung mahimong para maghimo sila bagong variety sa tanom nga mas nindot og makasurvive sa atong climate karon. So basic step in plant breeding. So step 3, create or find variation. So in this step, plant breeders create or look for different variation among the plant. So these variation are important because they help breeders find plant with good traits such as bigger fruit, resistant to pests and diseases, faster growth and higher yield. Importante kay ning step kay pinaagi sa variation makapili ang plant breeders og pinaka maayo nga tanom na pwede na to gamiton para makahimo og mas improve nga klase sa crop. So variation can happens in two way. So natural variation o artificial variation. So kayang natural variation kay natural lang ang nagkalain-lain ang mga tanom. So kanang artificial variation kay kanang gihimo pinagi sa crossbreeding o pag-cross sa duha ka tanom nga naay nindot nga traits. So example ani kay kung naay usa ka sa pananglitan sa kanang humay naay usa ka rice plant nga daghan og bunga na ag-usa pod kay resistant sa pests and diseases. Pwede ni sila kanang i-crossbreeding aron ang bagong tanom mahimong daghan og bunga o kanang resistant sa sakit sama sa pests and diseases. So, human ani kanang ilang pilion ang kanang tanom nga adunay pinaka nindot og karakteristik nga para ipa dayon sa next step. So importante ni siya nga step kay kung wala ang variation, so walay mapili nga mas better nga tanom. So ang variation maoy foundation sa paghimo og improve crops nga makatabang sa farmers og kanang makadugang sa production sa pagkaon. So my topic is step 4 in plant breeding, which is select the best plants. So in this step, breeders choose healthy and productive plants para mahimong parent plants for future breeding. So importante kayo ni siya step because diri piliun ang plants nga naay best characteristic or traits. So the main purpose of selection is to improve crop quality and productivity. So meaning gusto sa mga breeder nga mas daghan ang harvest, mas maayo ang quality
ug mas ligon ang tanong batok sa mga pests and diseases. So kani siya makatabang sa niya sa plants to grow better and adapt to different environmental conditions. So some important traits selected by breeders are high yield or kanang daghang produce, faster growth, disease and pest resistance, bigger fruits or grains, strong stems and healthy leaves, and better taste and quality. So to select the best plants, breeders use different methods. So ano siya, ang first is visual observation. So kani breeders observe the plant's appearance such as iyahang gitas-on, color, size, and overall health. So like for example, mas pilion nila ang greener o healthier plants. Next is measuring performance. So dinhi ilang sukdon ang number of fruits, grain weight ug kanang growth rate sa tanom. Example ani is corn. So pilion jud nila ang daghan og ears of corn. Then third is disease resistant testing. So kani nga method nag-identify sa plants nga resistant sa pests and diseases. Example ani is tomato plants nga dili mataknan og fungal diseases ang pilion. Fourth is genetic testing. So modern breeders use DNA markers to identify useful genes sa plants. So through this, dali nila makita kung unsang plants ang naay drought resistant or disease resistant genes. Now let's proceed to the example. So in rice breeding, breeders select rice plants with more grains and better pest resistant. Then in tomato breeding, breeders choose larger and sweeter tomatoes because mas maayo na siya sa market ug mas daghan ang consumers. And lastly is corn breeding. So ang mga breeder mag-select og corn nga stronger og stems aron dili matumba during strong winds. That's it. 5 step, which is the selected plant. Testing your selected plants means evaluating them against specific standard like health, suitability for your environment, or chemical properties to ensure they will or serve their intended purpose. This process helps you not fight to sight by matching a plant's needs with your local condition. So, kanidi ay from the word test selected plant. So, buot pa sabot, i-test pa jud ang mga tanom nga napili. Napili na if okay ba ni siya or nindot ba para nindot ang variety or kani siya ay nga tanom. Good ba ni siya og quality? Nya healthy ba ni siya nga plant? I-test ang plant nga napili. This is the important jud ang pag-test kay naaman sa uban nga tanom nga healthy siya tan-awon in outside but in the inside di ay kay kulang siya og nutrients nya dili siya healthy. Testing can range from simple visual inspections to advanced laboratory analysis. First one is visual health screening, checking for physical signs of vigor or stress such as leaf color or roots structure. So visual health screening is pagtest sa mga physical nga timailhan sa good quality sa mga tanom like sa iyahang dahon, forma sa iyang mga ugat. Second one is site suitability testing, evaluating environmental factors like soil pH, light level, and drainage to see if the plant fits tissue and nutrient. So site suitability testing pag-determine or test pod sa environment or angay ba ni siyang butangan sa mga tanom o pag-test sa soil pH sa yuta nga initon o kainiton sa temperature og sa drainage pod nga dapat duol siya sa mga sa naay tubig.
Third one is analysis. Sending leaves samples to a lab to measure actual nutrients concentration, which is pagdala og sample sa laboratory para maoy i-studyhan like sa dahon sa tanom. Phytochemical screening, testing plant exact like sap for compounds like alkaloids or flavonoids to confirm medical value. Step 6. Multiply seeds or planting materials. Multiply seeds or planting materials is a critical phase where a newly developed variety transitions form a small experimental plot to a scale that can be shared with farmers and the public. This process ensures that the genetic purity and quality of the variety are maintained while producing enough volume for commercial use. So, here are the kanang phases of in how to multiply seeds or planting materials. First is the objective or multiplication. So, sa objective of multiplication, here are a scale. Ang scale is to increase the quality of seed from a few kilogram to many tons. So, ang scale is kanang pangpadaghan sa seeds from kilo to tons. Kasagaran magsugod ang breeder sa kanang gram o kilo para mo abot ni sa kanang moabot ni o ma-distribute ni sa mga farmers. This requires multiple generations of kanang careful planting and harvesting. Second is genetic identity. Ensuring the new generation of plant is identical to the original selected line or true to type. Genetic identity is kanang the primary goal ani is siguraduhong true to type ang binhi. Like kung unsa ang gitanom, the same gihapon og characteristic and trait or sa parents ang maani o ma-harvest. Third is quality control. Maintaining high germination rates and freedom from weeds or seed-borne diseases. So, ang quality control kay beyond genetic, the seed must be physically healthy. So, this means, ginasiguro dinhi na high ang germination rate o hinlo ang mga seeds. Like, walay nasagol nga liso sa sagbot or walay mga sakit para dili ni makatakod sa ubang gitanom sa mga farmers. Then, second is the seed generation. Seed generation is seed multiplication typically follows for a structured pedigree system to prevent genetic drift and contamination over time. So, kanang harada kanang mga klase sa binhi. So, first is breeder seed. This is the initial seed produced by the breeder. It is 100% pure but exists in every small quantities. So, ang breed seed kay mao ni ang original or giproduce gikan sa research institution. 100% iyang purity level. Nya mao ni siya ang source sa tanan, dili ni siya kanang pwede ibaligya sa kanang public. Second, ikaduhang klase is foundation seed. Produced from breeder seed, this is usually handed by government agencies or specific seed center to maintain high standard of purity. So, ang foundation seed is ang mag-produce ani is mga kanang government state or mga seed centers like kanang PhilRice or BPI. Ang purity level niya is high. So, ang foundation seed is kanang mag-multiplies the breeder seeds under sa institutional or sa mga institution. Ikatulong nga kanang klase sa binhi is registered seed.
produced from foundation seed. This serves as a bridge to increase volume further before the final stage. So, ang foundation seed, ang magproduce ani is kanang mga certified seeds grower or mga cooperatives. Ang kanang purity level niya is kanang very high. Fourth is certified seed. This is the final product sold to farmers. It is inspected and certified by regulator bodies to meet specific standard of purity and quality. So, ang certified seed, kay ang mag-produce ani is mga commercial seed growers o mga farmers. Ang purity level niya is high, nga igo makamit sa legal standard. And then mo ni ang final product sold to farmers for commercial crop production. And then third, maintaining genetic purity. To ensure the seeds remain pure during multiplication, breeders use several techniques. So na mga techniques para ma-remain nga pure ang kanang mga seeds. So first is isolation. Sa isolation kay duha yang type, which is distance isolation and time isolation. So ang isolation di is to prevent unwanted cross-pollination of different varieties. So mo niyang mga kanang types. First is distance isolation. Planting the seed from a specific distance. Usually kanang mga hundreds of meters away sa lain nga variety. Second is time isolation. Pagtanom sa kanang seed crop earlier or later than sa katapad sa na field para dili ka nang magdungan ang pamuwak. So second is roaching. Ang roaching is kanang mao ni ang kanang pagmanumanong kanang paglakaw sa field para pag-ibot sa kanang mga off-type mga plants or mga unwanted plants nga nitubo sa field. Like ang kauban nga pang-ibton is kanang mga tanom nga naay mga sakit or kanang mga sagbot. And then third is prohibited crops. So sa prohibited crops is kanang bawal magtanom og mga high purity seeds crop sa yuta nga bago pa gitamnan sa lain nga variety o bago pa gitanom sa last nga cropping. Because ang katong mga lisungan habilin sa yuta kay pwede pa tong mutubo o kanang mutipon siya sa bag-o nga gitanom, which is kanang makaguba siya sa genetic purity sa bag-o nga na-harvest. Kay kanang matipon man to siya sa bag-o nga na-harvest. And then fourth, sexual vegetative multiplication. For crops that do not produce seeds easily or better grown from plant parts like cassava, sweet potato, or fruit trees, multiplication involves different methods. So, sa sexual multiplication is naay duha ka type, which is cutting or grafting, and then micropropagation, which is ang katong cutting or grafting kay kanang part sa kanang tanom ang kanon gamiton. And then sa micropropagation is tissue culture, which is sa katong laboratory. Fifth is final processing and distribution. So first, sa final processing and distribution, mao ni ang mga kanang post-harvest process. So first is dyeing and cleaning. So sa dyeing and cleaning, ang raw harvested seed contains high moisture o dirt, chaff, and broken seeds. So kinahanglan ni mechanical dryer para sa safe moisture content.
which is usually around 12 to 14% per grains kanang to prevent nga ma-mold ang usa ka seeds. And then ipaagi po ni siya sa makina para ma-separate ni sa mga kanang hugaw nga nada sa pag-harvest. Second is testing. Ang testing is kanang magkuha og kanang sample ang mga seed inspectors para sa seed testing laboratories. I-test nila ang moisture content, physical purity, and weed seed percentage sa usa ka seed. So inag-test nila unya ubos ang result sa germination rate, dili ni pwede ibaligya ubos sa certified seed. So third is treatment. So ang mga seed kay kanang butangan ni og fungicides, insecticides, or biological protectants. Kani nga chemical armor mao ni ang shield sa seed nga gikan sa kanang sakit sa yuta nga katong gitanong para kanang di makadag sakit ang mga seeds sa dili pa ni kana ipang distribute sa mga farmers. And then fourth is labeling. Mao ni ang kanang ultimate guarantee of quality. So certified seed receive official tag like color blue by seed class ni. Ang color blue for certified seed naka-state dito sa kanang blue nga tag ang variety name, germination rate, purity percentage, ani net weight. Mao ni ang guarantee sa kanang mga farmers nga sulit ug safe ang ilang kanang madawat nga mga seeds. So, we move on step 7, which is the release and distribute the variety. No? So, mao na ni ang final step after the new plant pass all the trials, checks, and tests. So, no. It is registered, approved by the authorities, then i-distribute ni siya sa mga farmers, agricultural center markets, and seed companies. Importante ni siya o kani ang most exciting part kay ang tanan makagrow sa new variety o ma-enjoy ang iyang benefits like higher yields, better quality, or stronger resistant that helping farmers and food production. Kaning step is ensure that all our hard works help farmers and improve food production. So naatay example no, duha ka example nga nag-release og seeds, and that's all.